Hi guys, majong hapon sa tanan na ade taron og campsite mabinibual guys o tan-awan ni jud guys. Grabe jud kanindot ag ihang view. Tan ag ijahang porma pa do, unique ka adjud ijang porma guys. Din ambog na deta pa do mo balik dani. Jagay na hinay ra ta kay ahong chinilas pod dangugon. Murag nangurog agahong tiil dani hang tuhod just ko po. Diyan na sila nanguli na pod paambog na po ng uban din kana sila nagtulog ka uban na nato. Then nindot siya kajutan kay murag na isla-isla bitaw gijahang palibot. Basta super beautiful gyud ang view diri guys. Dili jud mo magmahay kung manganhi mo dinhing dapita sa mabini campsite. Buhol kay lingaw kaadyo og nindot kaadyo sa mata sa pananaw ba o. Fresh na fresh call na call ang palibot diring dapita. Tila. Haraman ni Fela. Oo. Ako giwili na ko. Pila man dito. Ta. Parang lagi mong na-experience ng mga ina. Ayan siya. Adak ka na gano'n. Kada ko bilog. Kana just taon no? Na-miss ra ko sa mga tao kay pagnganhi na mo katong kami ni ngani kamera jud. Kamura. Why mga sakyan na. Paano to? Wala pa rin kuan, kuraw. Nan Anana. dili pa ning kurawa, wa man ni pintal. Ay, agi manig ka nang gi-close balik. O gi-close. Gi-close ni. Kaya sa to, ana permit man talaga. Padong to siya i-close pag nganhi na mo. Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Ruby Simagala. Thank you for watching. Bye bye.